Doon ako'y higala nga usa ka inahan. Ang iyang anak, kamagulangan, nagminyo og di man gyud ingon sayo kay pila naman po edad 26. Karon istorya siya, ingon siya, "Padre, balaka kaayo ko." Kung sa may mong kabalakan, in siya kay ang akong anak kanang ma-assign siya dito sa Zamboanga City. Zamboanga City. Ko, nindot siguro na. Promotion siguro na. Promotion good padre. Kuan na siya, himuon na siyang bank manager. Ko niya, sama ni mong kabalakan ana nga di man ikaw mo trabaho isip bank manager, siya man. Ingon siya, dili man akong kabalakan. Akong kabalakan nga ngulayo na siya sa ako unya di bali ng apo kay makuan lang pero tanan-tanan ba yung pamilya kinsa may mo atiman niya, kinsa may masiguro sa iyahang kining pagkaon didto, no? Sa may muluto nga iyang asawa di man kaayo gyud maayo mo kuan luto. Sabtan ako ang kining kabalaka sa usa ka inahan, no? Kamo nga mga inahan makarelate siguro mo nga ana nga concern gyud, no? Pero nasayran nako sa iyang istorya pod kani adto pa nga kining iyang anak nga lalaki nga ma-assign lagi og Zamboanga, grabe ni kabuutan, responsable kayo. Ingon pagani siya nga kuyaw kani ako ang kuan padre kini akong kamagulangan, duha man yang anak. Siya panay mo luto og kanang sayog mata, luto og pamahaw, sus kapwa lagi kay na iyang asawa padre kay pagmata kaon na lang. Nana ba no? Bisan sila apil na sa budget ba? Kay anong tungora nagpuyo pa man siya pero lahi na nga balay no, murabag ka ng apartment ba. Nana. Engko nga, di ba ikaw ra man nag-ingon nga kanang buutan kayo responsable kay ni imong anak, no? Di ba kaangay nga malipay ni ana nga kuan? Proven naman gyud nga bisan asa pa na ibutang nimo imong anak, no? Mo-survive gyud na, mabuhi na siya, ug mabuhi pud niya ang iyahang pamilya bisan wala sa imong kaugalingong poder, bisan wala sa imong nataran. Kaya gyud kayo na niya. Murag dito ra siya na uli-ulian sa iyahang kabalaka. Nagiubang mga mother nga extended mothering bitaw kaayo, no? Way kumpiyansa sa ilahang mga anak. Mga igsuon, nindot kay ni nga lesson nga ato ang mapupo gikan sa atong ebanghelyo karon. Labi na nga atong Ginoo naghisgot sa usa ka sambingay mahitungod sa trigo o sa mga sagbot. The parable of the weeds and the wheat, no? The weeds and the wheat. Natingala ta, ningingon ang mga sulugoon sa tag-iya sa "Sir, nanubo ang mga sagbot. Buot ka ba nga among pangibton ang mga sagbot?" Kung ikaw ang farmer, nasayod man gyud ka nga dapat ibton ang sagbot, di ba? Kanuman tungod kay sayang ang abono, sayang ang tabunok nga yuta nga nakigsalo ang sagbot sa imong trigo. Pero wa siya miuyon. Ingon siya, kung imong pangibton na, maibot pag-apil ang trigo. Well, siguro tama pod, kay di pa man siguro yun kayo mature. Well, kung dili maayo ang pagkaibot, maibot yun. Pero ang mga farmers, nasayod man na sila unsaon pag-ibot, no? Nya kabalo man gyud na sila asa ang trigo, asa ang sagbot. Kato ra gyud ang ilahang kwaon, ilahang ibton. In fact, sa farming, importante gyud ang periodic, no, regular weeding, no? Manang weeding out, kwaon nimo ang mga sagbot. Aron lagi nga maayo ang tubo sa imuhang gipananom. Apan nagpadayon gyud ang tag-iya sa uma nga ayaw.
ayaw. Ngano kaha? Ngano kaha? Well, basic lang kayo ang kamatuoran nga iyahang gihuptan. Para niya, di na kinahanglan ibton karon, no? Magulat na sa ting-ani. Tungod kay nasayod siya, confident siya, kumpiyansa siya nga kaya ra jud kayo sa trigo nga mo survive. Taliwala sa kadaghan sa mga sagbot. Ngano man, tungod kay maayo nga klase nga trigo kini. Maayo nga binhi, no? Maayo nga binhi. Gikan sa maayo nga binhi. Mao na nga chill lang. Relax, no? Kaya ra kay na nga motubo ang maong trigo. Mga igsuon, nindot kayo ang maong lesson, no? Nga kung kita, if we are made of good stuff, kung maayo ang atong training, kung maayo ang ato ang pagdawat sa pulong sa Ginoo diya sa atong pagpamalandong o kini nahimong kabahin na sa atong kinabuhi, God is confident na adjay kumpiyansa sa matag usa kanato nga taliwala sa mga dautan sa kalibutan, sa mga sagbot sa kalibutan, mo survive ra lagi ta. Mo survive gyud ta. Kana pamatud-an na sa mga ato mga igsuon na ako'y na usa ka igsuon nga usa ka higala ingon siya pait kayo nga dungan-dungan og hospital, no? Gastuhonon sa hospital. Pero ingon siya, pero sa tinuod lang padre, human ang tanan, human daw ang bagyo, no? Ilaha ampo ra gyud sila ato nga mga igsuon. Human daw ang bagyo sa ilahang giagian nga mga problema, no? Na okay ra gyud daw ang tanan. Karon mas tinglig-on pa gyud daw ang ilahang panag-uban nga mag-igsuon. Labi na gyud ang ilahang pagtuo diha sa atong Ginoo. So lagi mo survive ra lagi gyud ta. We only have to trust. We only have to be confident that we are made of good stuff, no? Maayo gyud kay ta nga ingredient sa pagmugna kanato tungod sa atong pagtuo, tungod sa ato ang training, no? Sa pagpangama sa ato ang ginikanan kanato, sa atong natun-an sa ato ang pagtuo. And we are ready to face the world despite everything nga mahitabo, no? Ug muna nga I think kinahanglan nga matagit usapod kanato do na poy kumpiyansa, no? Kamo nga mga inahan, mga ginikanan, no? Mo abroad ang inyong mga anak, ingon dayon nga di ba ka ni iladon didto akong anak? Di ba ka ni unsaon didto, no? Yang anak ready na kayo, excited na kayo mo abroad, no? Pero tungod lang lagi sa pagbigyan lang ang mama, ang papa sa ilang kahadlok, diya lang. Okay ra man pod, no? Pero nindot man gyud pod tong kung ready na gyud ka with who you are, no? Nga tuo ka sa pagbantay sa Ginoo, then we can face the world. Because musugot tag sa dili na agyod ng evil, na agyod ng mga dautan. Pero ay kabalaka, no? Dapat natay kumpiyansa. Gimugna ta sa Ginoo nga maayo nga binhi. Amen. Manindog kitang tanan. Mga igsuon, isip usa kaluya ug huyang nga katilingban atong ipadangat ang atong mga pangaliyupo ngadto sa tubangan sa atong langitong Amahan kinsa diha sa iyang kaluoy ug gugma buot nga kita maluwas ug makahibalo sa kamatuoran sa matag pagampo mingon kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mulihok kanunay alang sa kaayuhan sa mga kalag, labi na sa mga kabus ug timawa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga unta matarong ang ipakanaog nga mga hukom sa mga gisangunan sa pagdumala sa hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga isip katilingban, makamatngon kita sa kaayo sa usag-usa, inay mudaot sa matag kapakyasan sa uban.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang nanag-antos mahupay sa kamatuuran sa gugma sa Dios kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga kadtong nangamatay makatagamtam sa ani sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Langit ng Amahan, ang gahom sa imong gugma, kanunay untang mopaluyo kanamo. Tabangi kami nga dili malingla sa mga haylo sa kalibutan ug dili malupig sa panulay dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Naghahanap kami kanimo, Ginoo, ug santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug magalipay ug mga kasakit kihangat karon. Ikaw among halala, ikaw among awitan, sa lumas sa pagkain, sa imong kagahuman, ang imong paghigugma, ang among ginahuman, nga magdala ka namo sa tunay kalipay sa kalangitan. Wala kami mahigop kung wala ikaw, ang among panlimbason, ayaw kami kasakit, mahigop mong Ginoo, ang among mga kasa, dawat ang mahala, ug ang tanang katawan, nasa gingharian, ang tanang biguan, may kahiusahan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magadayeg kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa imong hinaya
Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoong ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang akong dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga maingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni Saint Bridget, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kaladon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunua luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kato karon ipakita ang atong panaginig suunay. Peace be with you.
sugon ani ang atong Ginoong Hesus Kristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita karon nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa pagtawag sa atong Ginoong Sus, sa pugos ng pag-igugma, iwaton na siya. Si Jesus ang gustong nanak nga atong pag-alangkang, siya ang kaduganan, ang atong kaluwasan, mga anak na sa pagtawag sa atong Ginoong Sus, sa pugos ng paghigugma, iwaton na siya. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong santos nga misa, manlakaw kita, dadon nato ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.